Hindi mo tawag niyo day, uy. Day. Kasi day, uy. Day, uy. Make-up na rin mo, day. Make-up na siya. Ang assignments ko. Anak, kung may gipa-answer, wala mag-ako yung eskwela, ani. Kalisuda na ba, ani? Sa mga numeriwan, naabot man 1,000. Jesus. Be, kalisuda, pero ani, uy, saan makarin ako answer? Sakit mo itong ulo, ani, uy. Kuntiyan ako kutoy. So, nakaiuras. Upo na siguro ni ba? Nak! Nak, kaling! Nak, kasi oras, nak! Ito naman siguro, nak! Hintay naman siguro ta, ani. Ang sabi si mama, oy. Tay. San oras? May mag-ibit. Orasan. Tamad, mama, oras. Na! Kapasupo pa ni mo, ay, nangutanam, tagbo sa oras man! Sige, oras na. Natoon di. Hala! Patay! Alas 11 naman di. Hapit naman alas 12. Na, nabas mong bitok na mo ani ba? Sabi, maghikay sa ako ay. Usap ni mo Jula, kasakit niya itong ulo. Na! Hapit alas 12. Sabi? Gano'n naman kay ani? Kapag hindi bugas. Isa naman ni kalugas? Sao naman ni paglung agron? Wala naman ni sulod. Magpapalit na lang kong bugas. Ay, halawa na. Ano ni may bugas diyan? Mapas mo sa matamong bitok. Ano ba? May lag na ni kwarta da. Ay, subayin ako sa pitaka. Bigyan ko ni kwarta be. Ay, ko bugas. Subayin ako ba ni kwarta? Puro na ba yan ni ID diri ang saon gani? Uy! Tura, pwede 100. Ay, papalit pa siguro ni. Ay. Sus, ipalit. Bayab na ako ni Maring Jo man unta. Ano mo kay utang dito? Sige na lang. Pati nagbugas. Kagigutom naman kayo ko. Oy! Leng! Oh! Ay, nako, ay. Hello, ako to si mama. Hello ko siguro to. Pasugo ako lang, be. Alis sa drilling, be. Sumad. Pasugo ako dito, be. Ado lang, Ate Jo. Palit to bugas, ha? Ina 2 ka kilo, ha? Ito to bugas kay maglungag ko. Ha? O sige, oh. Ako na jud halin ani, makansi man tani pila man ato ginansya ani ay. Ay malina ni ra okay kini. Oh dah, palamias akong saging oy. Ay igo jud kay ni ba, pari sa ginamos lami kay ni. Itag customer ani. Ayo. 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 Ate Jo. Isa gud jud ko ab kay ting panhaang baya bata ay. Pagulat sa. Ay, deh, nya lang tiwason nako ay. Palit daw siya. Uy, no time no see. Himbalik lang ka kalangga. Ha? Himbalik lagi ka. Palit ko bugas. Palit ka bugas? Oh. Aw. Tara. Mong bugas, 100 ang kilo. Pila imo ka kilo? Ah! Unsa to? 100? Ah, mahal na po na. Oy! Ah, ikaw na naman maligya. Ako na mo palit. Ano mga mahal anak? Na, ako may pangutan. Ang igor mo ko nagbaligya. Igor mo ko na negosyo. Unsa man na ay? 2 ka kilo akong paliton. Anya, 100 ang kilo. Isa lang gabuok. Isa lang kilo. Kung nangita kang barato, nanong ko'y saging. Presko kay ni. Asa to sila? Ayun niya ko saging, ha? Ah! Ngambod mo sa imong saging. Wala po ligo. Saan ng saging nako? Amo lang kan. Oh. Dawbi? Ang sasaging nga ay. Rayat man. At least makaon man na. Kung ngita kang barato, reklamo man ka sa 100 kilo. Di dali lang kasing 50 kilo. Ah! 50. Eh di sad pod, mahal kayo saging ron. Na mahal kayong bugas, ang saging yung pagkaha. Sa amuan mga ate Jo. Wato na gani. Mo kay mahal kayo. Te, dili ka kinawat mo te. Oy, sa kinawat. Hoy, nakoy kasagingan. Nantaw ko'y kalubihan. Ngano mangawatan ko? Bugas be. O sige, asa? Oh, gwapa kay ni. Oh. Oh, gwapa kay ni mong bugas. Oh. Papa na ay. Oh, sama sa kagwapa sa tindira. Nya, palit ka ni dili. Kaay, 2 kilo. Mama, masuko si mama. O nya, di wala kay kaon doon. Wala mo si bugas.
Oh, na problema nila nako. Ako igor mo ko ni negosyo. Pasinginan mo ko ninyo noon, igor mo ko ni negosyo. Unsa na mo? Masinti ay. Mahal mo bugas. Asa dito giingon 20 kilo. Sumala. Ano pasinginan nga igor mo ko ni negosyo. Dili na maayo uy. Kan out ang balas ani. Mahal naman kaya. Unsa naman? Asa din 20 kilo. Kita nung pa harvest. Unsa man ay? Unsa mo natin ay? Kanaray mo sa aking bes. Alami, makakaunog Koreak. Oh sige tay, may pagkanila barato. Usaon man ikaw man ko na negosyo. Wala pud koy ginansya ani hatagan ka nako baratong kilo. Isa ka kilo imo day? Oh, Oh, hatagan ti kag kaning gwapa-gwapa nga. Pano saging nako. unsa wala na tayo, wala mong gwapa dati. Ah, di. Gwapa biya niya, oh. Oh, hatagan ti kani. Isa ra imo kilo ani? Oh, Ah. Wala ka na nung aga na sa inyo. ato na kay. Kanira mo kanon. Mahala nang gusto atong kanan na. Masudlan lang tiyan. Hari na kay.